Ngayong buntag, Engineer Jeffrey Ilogsong, Engineer Sir, ang head sa Menro, Taguluan. So, Engineer, giton over ninyo ang mga maanyag kayo nga bangko, benches ning adlaw no nga gigama sa kaning mga recycled nga mga basura. Engineer, pwede ba minimo sa isayan sa proseso sa paghimo ani nga mga benches ug bangko, Engineer? Sige, actually this is our commitment sa din or sa to ang sa continuous waste management plan. We have to divert ang mga waste not just only going to sanitary landfill. So to mga basura nga mga plastic and mga cellophane, it will divert into something magamit na to like a furniture. So this is one of the best practices nato sa Taguluan karon. We are only one here in Region 10 karon nga maka-produce og mga plastic waste into a furniture. So ang process ani, so coming from the basura, we are to sort that one. Kuha natin mga kuha gyud nga mga plastic including mga cellophane. Then after that one, ato siyang galingon. We have a shredder sa atong processing facility. So after magaling siya, mahimo siyang pino-pino kayo. We have called na itong equipment ka extruder. So ang extruder mo na siya ang melter. I-melt niya ang mga cellophane o mga plastic into ilag. So makaproduce na dayon ta og plastic log. Then after makaproduce ng plastic log, himo din nato siya furniture. So i-process siya into something of furniture. So like sa itong ipanghatag ganina mga eco chairs, eco armchair, and eco benches, mga siya ang atong mga produkto sa Taguluan. This is unique. Only in Taguluan in Region 10 nga maka-produce na ginaana. So that is the strategy ni Mayor nga natay inana para mapanghatag nato sa mga schools kung sabay mga kinahanglan sa itong plaza mo na itong ipanggamit na karon mga recycled na karon kaya naman tayo upcycling facility sa Taguluan. So asa po din yung processing area po, Engineer? Actually atong processing facility is naa sa sa Santa Ana, Taguluan. So mo na atong consider karon nga civil contented area that mo po na ato ang processing facility. So dati mga equipments dito nga daghan. So mga shredders sa plastic, shredders sa mga botilya, mga plastic melter. So makabuhat po tayo mga eco hollow block and eco bricks. So daghang mga produkto nga mga recycling products. Sa hisguanan po sa produkto, Engineer, no. So para na siya sa mga trabahante sa LGU lang o naay panahon nga pwede na siyang ibaligya? Ang ato ang priority karon is atong ipanghatag sa especially sa mga daycare centers, sa atong mga offices diri sa Taguluan. Then after this one, kung maplasta na namo tanan, actually we have the organization or the association nga gi-create. Sila na mo produce na dayon og para ma-commercialize siya. So pwede na nato ibaligya kay atong mga target sa Taguluan is instead of using wood nga mga furniture, kailangan mga furniture maker din sa Taguluan. Ato na siya i-convert into plastic furniture. So para ma-minimize nato ang cutting of trees. Kaya mo maginag kaya ang atong problema karon kay nagapurot na gyud itong mga kahoy. So atong vision na to, instead of using mga wood, is atong nagamiton ang mga plastic, recycled plastic. So Engineer, ligon gyud siya? Ligon kayo. So makita na to is bugat siya, ligon kay siya, palitigid siya, kay plastic man siya, pwede siya pang interior, pwede ba siya pang outdoor nga mga products na to. Pero kung sa presyo sa karon nga panahon, Engineer, mga pila ang presyo kung paliton nimo na sa gawas ang inana nga mga furniture, Engineer? Actually dili ko maka-estimate with the price ko sa gawas ni siya. Kung makita nimo ang mga furniture sa gawas, mahal na gyud, mga 15,000 or 10,000 inana mga price. Pero ang atong pagbuhat ani naranan atong gasto lang for the materials, it's just only 1,500 more or less na except for the labor kay ato ama na mga tao ang hinuha ani. Kay free na magud ang materials gamit coming from recycled magud siya gikan sa mga basura. So Engineer, pila gid inyong na-produce nga kana inyong gi-turnover karon, Engineer? Daghan na tag na-produce. Actually ang uban na nasa plaza, kita nato, ganda na yung mga benches din ha. Ang ato lang karon is nagsugod ta nga panghatagan ang mga offices. So gasugod ta karon og hatag sa nido kay nakita nato during sa tong 5S nga assessment is daghan silang mga bisita, so gi-priority nato siya ang mga office. But the other office will be follow ato nang tagaan tanan. Ayun, Engineer, imong mensahe sa katawan sa lungsod sa Taguluan, labi na gid no kay inyo magina-recycle ang kaning mga silupin, mga plastic. Nga kanang ilag yung i-segregate ang mga silupin para madali. Panawagan sa tanan. Tabangi mi nga mag-segregate ta kay ang pinaka-priority man yun nato so with regards sa management, sa solid management is segregation at source. Ang makatamang yun ana isang mga katawhan, ang community. Gikan yun na sa barangay level, hopefully mag-segregate yun ta kay para pag abot na to sa ato ang processing facility dili na kayo lisod nga igamito na mo into something
para mahimo nato sa furniture. So hopefully matinabang ta sa basura, magsegregate ta kay ato man nakwaon gyapon, but among hanyo is magsegregate kita sa atong basura kay mapuslan gyud ang atong basura kung ato siya isegregate. Thank you, Engineer.